Sa atong unang pagbasa, naghisgot dinhi nga ang mga katawhan nga nagsunod sa Ginoo dumtan sa mga kadagkuan sa kalibutan. Makapangutana tingali ta nganong dumtan man ang mga tao nga nagsunod sa Ginoo sa kalibutan. Lingi ay mong tupad ing nganong dumtan man. Mga buutan man kaayo ang magsunod sa Ginoo, di ba? Maingon kita kanang Diyos nun nga tao, di gina mamakak, dili magbugal-bugal, dili mangaway, kanunay nagbuhat og maayo. Pero nganong dumtan man? Mao nay nahitabo sa mga apostoles na ningon diri nganong nasuko man ang dili Hudiyo ug nganong naglaraw man ang katawhan og mga butang nga way kapuslanan, nangandam ang mga hari sa yuta ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas o sa iyang sinugo. Unang kamatuoran din sa kalibutan, basta magsunod tas Ginoo, makontra gid nato ang kalibutan. Kaya ang kalibutan manggo dinhi ang gipasabot the human nature, kanibang atong kinaiyang tawhanon. Kontra gid na siya sa Espiritu Santo. Gisulti sa na ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Galacia, mantingali to, chapter 5, nga niingon siya, sulod kanato kanunay nag-away ang Espiritu Santo ug ang tawhanong kinaiya, the human nature. Unsa may kinaiya gid sa tawhanong kinaiya, hadlok masakitan, kuan gina kinaiya gid na. Suwayo ayaw pabantayan ang imong tupad nya kusiag kalit, di ba mo igking gina usang ka mahadlok kita ng sakit o kasakit. No nature gina nato nya. Unsa man say nature sa Ginoo ug sa mga taong Diyos nun, unsa man yang nature, magpuyo subay sa kamatuoran. Unya kay ang kamatuoran sakit man na, kasagaran sakit man na dawaton sa tao. Lingiyay mong tupad ing nawa kasakiti anang imong naong. Ing na ba? Ing naokir ka sa imong naong. Oy, daghan kay karon magsigi gastog kwarta para usbon lang yung ilang naong. Kana kamatuoran man na ang imong naong, kana bitang inigmata nimo nga wa pa kay hilamos, mo nay kamatuoran. Pero inighuman na nimo kaligo nya ni tan-aw na kag maisamin, daghan na kay kagirot toki nya una din kamulakaw, di na tinuod. Imo na nanggi tabun-tabunan ang mga kamatuoran. Kinsa ninyo dinhi ang nagpuyo gyud kamatuoran sa imong naong ta sa ngamot? Tininood yun. Gikas buhok, kutob las liog usa. Kutob lang sa liog. Anong tinuod gid tanan ba? Wa gigi. Oy, daghan kayong sakitan na. Gabi diya, gasumba sila. Sumba. Nindot kay tanawon. Mga siksi kayo kasagaran.
Abot tinuod ba katong ilang kasiksi. Basta nindot kay Zlatan kadiyot ra kay ko dito nito kuha ko ni Dogay kay makakita mo sa tagdili kayo mayong tan-awon. Mugawas man sang atong human nature. Nang ganahan kay taana kana bang nindot jud kay tatan-awon ba, kana bang ang tao magsigig og daig nato pero dili ba na mo'y kamatuoran. Kanang siyan kag daig di oy kay ang kamatuoran sa atong kinabuhi daghan gid tag mga bati, daghan tag bati nya sigihan na natong tabon hantod mas stress na lang hinuon ta mao na ang gitawag og pagpamakak. Mamakak na ta ba? Kinsa man ro'y gapuyo sa kamatuoran, Team Marcos o Team Duterte? Kung mamili tag mga kandidato, pilion na natong kamaong mupuyo sa kamatuoran. Kana bang mupuyo ug moatubang sa kamatuoran? Pareha ng 20 ang kilo sa bugas. Kamatuoran ba na karon? Kamatuoran na o dili? Di kamo na lang anay hunahuna. Atubango na to og pila gi kilos bugas karon. Kasi gato lang ang waksing-waksingan. Himo-himuon na tong 20. Nya di gid na tinuod maobitang sa Visayas ra ang target. Kay dili pwedeng i-implement sa whole country. Kay dili siya kamatuoran. Nganong ipamugos man nato nga di man di tinuod. Para unsa man. Puwi ang kamatuoran og tag 80 na girong kilos bugas or 60 ba atubangon ta na aron anha ta diha manukad unsaon nato dili kay atong waksing-waksingan nga mag-declare ta og 20 ang kilo pero dili sad mahurot ang tibuok nasod nga naman di ay 20 ras Visayas nya 60 80 dito Luzon nya Mindanao lain na sa presyo pulos raman ta mga Pilipinos. Ano ba mao bitang niingon ko pakpakan atong kumilik tungod kay ning agree na sila nga ang counting machine sa kada presinto dili i-connect sa internet before, during, and after sa iyang counting. Nindot na siya. Kay matod pas mga expert aning IT, basta connected sa internet, ang mga hackers nga mga maayo kay ana ilara ng usbon ang resulta at least sa presinto level, precinct level mugawas ang kamatuoran nga naa diha gikan sa namutar nagi-feed anang maong machine. Mo nay theory sa mga expert sa IT og ni-agree na ang kumili. Congratulations. Kay dihas presinto mo gawas ang tinuod. Posible ba in terms of counting votes? Nya inig-feed na anak ngadtos internet nga mo connect na ngadtos provincial o national level, posibleng naa na dihang mga hackers. At least, ang katong precinct level, mauna to'y mo fact check kung ang national level na counting consistent pa ba sa precinct level. At least lang na ay check and balance. Muriak man gitong mga kandidato nga mulahi ang resulta sa presinto, lahi ang sa nasyonal. Kini siya gitawag ni og kamatuoran, pagpangita sa kamatuoran. Nya sakit man na usahay kung pananglitan eron masiruhan gid ang tanang kandidato nga Diaz Duterte, madayon ginang 12-0, kasakit ana dawaton sa mga Duterte nga side, di ba? Pero kung kamatuoran mao ginay tinuod nga
gipili sa kinabag-an nga mga Filipinos, bisag sakit dawaton yun. O niya ron kung simbako ang Marcos at nga team mo'y masiruhan, na mga Duterte mo'y mugawas, kasakit ana dawaton sa mga Marcos nga team, di ba? Pero kung maunay kamatuoran, atong dawaton, o maunay gipili sa atong democratic way of expressing our decision during election, dawaton. Unya kon ang kamatuoran wa pag yun mahurot atong slot para sa pista na pa may 37,000 na wap amahalin tag 100 pesos unsaon maniro nato na karon namang Sabado atong pista. Kamatuoran man na milingi ay imong tupad ingna unsa may imong ikatabang ana ingna mulingi-lingi lang mo kamatuoran man na na unsa may buhaton ni Father Siano, sige ra jud kog sulting na ay panginahanglan. Gahapon bitaw ningon ko kining atong microphone, kining gigamit bang microphone, nahog ni extra nato nga expenses kay nikalit mag-back down tong karaang microphone. Kalit malang to siya, di na mo klaro ang tingog. Maunang nipalita ni nga 23,000 man akong gi-announce gahapon pagka alas 9 o alas 11 nga misa niya na anak ko no dito ni Dool dayo sa opisina nga ako lay angkon anang 23,000 atong pakpakan. Pero iya pa ko tong i-deposit sa atong bank account, simbakog dili musod. Ato lang sang i-announce ug balik ha. Mahibawaan man ni karong Miyerkules kung nisod ba kay karon dili pa man to makita, ugma pa man ang makita nato sa atong online nga banking. Tanaw nato musod ba kana mga inaana ba ang kamatuoran nindot dawaton kung favorable nato. Pero kung ang kamatuoran magpakita sama ni akong giingon ang atong slot para sa pista 37,000 pa ang wa pamahalin tag 100 pesos ra ni siya, sakit para sa nako nga mao'y nagdaan ning maong kalihukan sa simbahan. Isip inyong Paris Priest, sakit-sakit sa ni para nako niya kung daghan ang mo dawat sa kamatuoran sama nako mudawat niya. Pilagod ni ang akong subscriber sa atong YouTube, pila naman 247,000 ang subscriber nako sa YouTube niya. Ibutang lang nato 10% ana maminaw sa akong kaning mga humili kada adlaw. 10%. Pila may 10% sa 247,000? Di mo kakuan. 10% sa 247,000? Naas mga 24,000. Di ba? Sige, 24,000. Unya kada usa na mopalit og usa ka slot 100 pesos. Pila na may madawat nato ikaugma? Na di man mo ka mo kwenta sa tag 100 slot 24,000 ka slots. Unya kay 37 man, pila na malay mahibilin?
13 na lang ka slots, 13,000. O niya inigpista pohon, ikamayo 3, mamalit na sad ang 10% o kuan, tagsa ka slot. O, na, kaduhar, pilar ko ng 100 in 1 week, di ka kapalit o kaduha, kapalit o niya kung 50% sa 247,000 mo palit. Pila may 50% sa 247? Di yapon mo ka mamupunta. Katunga ana ba? Katunga ba 247? Di mga 100 pila mo na? 120? Ang mga 120 kapin 1,000 nyag mamalit na karong adlawa di 120 ka slots 1,000 atong madawat niya 37 ramay atong ikinahanglan 1,000. Oh ana magtaghoy-taghoy na sa Padersiano. Kinsa man di ining guided by the Holy Spirit gitawag ni Kristo og kana bang tao nga natao pag-usab born again. Mao ba nagigamit sa atong mga kaigsuonan nga naagagamit anang kuan. Pero ang tinuod di ay nga born again matud pa ni Kristo kana bang mura na kag hangin ba nga bisag asa ka padong libre ka pasabot na ay freedom. Kanang tao bang na ay freedom, na ay kagawasan, ano bang di ka mahadlok muatubang sa kamatuoran, gawas nun tang muatubang sa kamatuoran. Mao na siya na ay gigaydan sa Holy Spirit. Mo nang niingon diri bulahan ang tanan nga nagasalig sa Ginoo. Kay magsalig na tas Ginoo, dili na ta mahadlok bisan pagpatyon ta. Free ka, free nga mabuhat. Karon na sila dialogue diha nag-debate ang mainstream media representatives. Dito TV5 man siguro to ang nag-host ato, ang mga vloggers kana mga prominent vloggers nato nga naa sa social media o ang mainstream media nga mga agents lali sila ang ilang contention kinsa man gyud ang angayang tuhuan ang mga vloggers o ang naas mainstream media. Ana unsam audi ang social media influencers o ang mainstream media nga mga writers kinsa may maing tuhuan. Ang saktong tubag tingali kadtong nagsultis tinuod. Ang sunod sa pangutana, kinsa may nagsultis tinuod? Ilingay mong tupad. Unsa may timailhan nga nagsulti na siya tinuod? Ang kamatuoran sa atong sitwasyon, daghang tao ang muuyon. Nya kay naa naman tay kanang gitawag og mga Google, Wi-Fi, kanang sa Wi-Fi, kanang Facebook, kanang Instagram, kanang mga YouTube, mailhan dayon na nato sa mga comments. Anhas comments ba? Reaction sa public. Kung musulti ka karon og sayop, ang public mo-react dayon na negatively. Unyag musulti gani kag kamatuoran, ang public mo-react positively. Mo na nakanindot karon. Kay naa dayoy instant reaction ba. Inig post pa lang nimo after mga 1 minute na reaction. After 1 hour gi-post ng imong naong nya ing nagwapa gyud kay ko
ako gud mo'y ideal beauty. Nawa, di ba inig dangtag mga 1 minute. Kay bawa nakas reaction. Ingka di man sa nakasaligan ang reaction, Father, kay naaman sa mo react na antay lagi siya nimo. Oh, sige lang. Kay mga bot magitong tanan, basta i-public lang na nimo, manood magitong ubang mga reactions. Maila na magi positive na negative, pero ang kinadaghanan mao gina siya atong makita. Ikaduhang kamatuoran, ang nagsulti niini sa kamatuoran dili mahadlok nga mobarog sa maong kamatuoran. Ang nagsulti ba, ang nagpadayag, dili siya mahadlok nga mobarog ni ana. Bisag kinsa pay mo atubang niya. Pero kaning nagsulti baka, mahadlok na. Usahay mag-usab-usab ng ilang statement. Ang ilang statement karon ikaugma di na mao. Mag-usab-usab ba? Ang yes nila karon ikaugma, no di ay. Ang no nila karon ikaugma, yes di ay. Mao na sila ang mga dili. Ang dili magsultis tinuod kana bang sana mag-usab-usab pananglitan na ataroy daghan kaayo nga kusog kay mo komentaryo og mga kahiwian sa katilingban. Pero karon nga daghan kay kahiwian o daghan kay questionable nga mga panghitabo sa katilingban, nangamingaw ni sila. Wa sila i-comment. Murag ang ilang ana, sealed. Sa una, kusog kay sila mo comment nga bisan gani mag-away ang banag asawa, mo-appeal sila comment. Pero karon nag-away na ang mga partido, daghan na kay mga issues legal, social, political, why tingog financial, why tingog aka na magduda na taan ng mga tawhana nga mutingog ra na sila kung favorable nila, di gani sila kapabor ay nalagtingog kay madaot mao na sila ang gitawag og dili kamatuoran, kaya di man sila free nga mosulti.